Makutain. Tapi, grabe. Makakuyap masan mahuwa. Kita ron. Kasapaan kita sa duha na to kumpare ron. Pagtaguro pare si pare nga mo. Kuy kay gani nga dito sila nya. Karon ba siguro nakaagi na ron sila. Kita naglangay-langay ta. Ibaw biya ka. Nga ang tag-iya na dinalian kayo kay ila sa nang imuon sang kalibangan ni kuman nila kaon. Sayor kaya aturo inyo nga aman. Sa pagdali na mo nga nakuha man ko sa kwarta. Ang sabagay na kita katarungan. Buron yun ani ato pagabukaton kaya kay burang medyo kapoy para ba kayo pila man ang kwarta diha ang kuan diha. Pagyaw 10,000. 10,000 ko. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oh, matay 10,000 gini ay. Oh. Man si Kiba o pilay. Pakyaw. 4,000 at idilin. Ya ato kasi kung bahinon. Taguin ng 6,000 ato ka na. 4,000 at itukan. Ya. Kung manhiman pa, ay sa kalibo pagkita ni. Oh. Ang sa kalibo rin sila dua. Oh, lagi. Right, tagi mo pre. Taguin na para di makita. Inikabot na to dito yung pre. Sinsya naggayo kay matagi na sila. Mga ikitang pasensya para hindi sila masakwa ba. Kuman, pero dito gamay. Gamay-gamay na to. You know, yun na, dita mo ingon niya, mulihok yung mayo kay gutom biya. Oh. Ato, discard ita. Kay total na patay 56,000. Ulitan na bahinan na ni. Abahinon ta may daan abot. Oh. Talaga na. Animal ni mga tawhana eh. Saan ang suplesi? Tutungtungsok og si Ernesto sa muka. Huwag mo lagi babot. Nagkuha ko tulos bayad ani nga itong gitrabaho, gipakipakyaw itong bangag. Bao, yun sana pagkasabot, pud limo pud nga nagunana man na sila, di na sila mutabang hinuon na to nun. Di lalim na pagkao sa ning yuta og wal. Ang giingon ba yan nila nga pakyawon ta ni pre, tabangan ta ni trabaho, kay buhan dali lang mahuman. Karon, hapit na lang mahuman, kita pagasugod. Antod lang gipag-adto sila, wa pa sila katrabahan ani. Kasi ganun nila. Ang ilang una-una ito nga, ang atong tubangan ang bayad na. Una, pagtrabaho kita rin ilang pasadaan na Basta di maabot sa mga alas 2. Pre. Bye-bye ka nakasugod na niya. Kailan mo? Nakasugod? Kanawo? Pre, ana, may say, pre. Maistorya sa mi. Di mo magmakaingan yun, ani sa ninyong agi. Kaya magilayon, biya sa tanang mo, ang gatuan, kuhaan ng kwarta. Mau na pre. Na, pre, ging na tapi mo, namo, di ba? Ayun na, saman, kami bangag rin ko na. Kami kuha sa kwarta. Ang sa inyo ito, bag. Sige, kay dugay mga ikay mo na balik. I-consideration na. Kaya nangabot na mo, bika mo na sa mo. Sige, ang nyara. Ang bahinon na. Ang parta. Kaya para nga, di tayo ko, ano? Mayo. Dali mo kami. Sa kalibutan. Ya karon, may nagbahay naman nato ni. Muna, kay. Bukong ba yan? Pati sa layo, ang yun sa ito among nakawa doon. Pre, buntong pa niya. Napay kanon, binam yun, ano? Ay, kanon sa kaliro, pero problema na ron. Pasudan. Apa na masudan, pre, basta ang importante, makakaon eh. Hinahinay sa budya, kaya makaon sa may, ha? Kaya may nang matrabaho, tanga busog. Okay na? Sige. O, dali, Urdo, kayo mag... Total na dawat na yung 1,000. Sakto. Naman sa inyo may tag 1,000 na. Atanda. Sige, yung kaon na may kami puli na may gumana mo. Guman yung kaon kami puli na rin. Palitan yata, wala po inyo, ha? Para mag-presyon ba? Hindi, manihaw ulit, pre, kaya kaon na eh. Mapagay pag-abot. Kaon sa? Ano pagid mo palitan o kula po nga. Purti pertong luya ha dire. Palit ang tanga sila ito. Gumana lang ka. Tambong mo ganun dali. Laom na kayo pangako. Sila na pag-iwas sa ilong. Mangulit as tuwa. Gunot pre. Awa lang mga kagkarlandag ko. Ulti mo ang nudos. Gidaginot hastang mumho. Walang kong kanon. Dukot lang gapon ya. Pagkagin ng duha. Mo din niingon to siya parang kalimok ko. Gaway sudan. Kay gihurot din nila. Nawa na pag nga ay naginda sa desonan. Sabi ko yung papasabaan. Kasi may itong angay mga to ni. Forbida. Amo balik na nila dito. Ino na to nga humana tagkaon. Bisig wa tagkaon pero busog mo kita tinuod. Alimbay raw ning atuwa. Tanan. Buang pawag di ko sa banga gani. Lima lang ni trabaho. Kita lang duha niya barya bahin ko ta. May kaya na mo. Busog na mo. Busog. Ba't tayo priyugi ko? Magiday ninyo na noodles. Pero kanon lang dito nabilin. Okay ra kayo kay nakakaon magiblik.
Ngayon man sa niya yung hutdo na muna ito nagkaon. Kaya kami man siya nagtrabaho dire. Oh, kamo na sa loob. Tayo mo na. Nya na kay busog pa kay mi. Nya usa pa sad. Wa kay no tubig. Uinom sa tubig. Asa man din yung gibutang nga tubig day? Unsa na ko ka naghala ko niya pasangil. Orte mo sa tubig! Kami pagyapon mo problema na! Dili kay mangutana kay wa pa may kikita og gasa dito. Kano ra man to katong isudlan sa kuan. Ang tawag sa gripo in town. Uy, naigit ko dito. Noon sa ko in town mo ha. Ate man tay anam tinaya ng gripo. Pero ko ano ta to min is mineral waters mo ta ba? Langan lang. Sige. Bakit kayo na tubig na mga na? Bati Kamu na sa ibang agri! Balik mo yung mawanga mo. Kami hago, kami diri, kamu. Sos! Sayo mo pa. Tingnan mo pa. Balik! Balik pa. Oh na. Diskarte ba? Nagtuon na mainom ta ng gripo. Uy, nabuang. Bisig nyo nani niya itong itsura. Pero dili ang ngay tamang inom ng gripo. Kay tayaon kay ni. Titanos ulo kong tuwas. Natong tinay delikado kasi titanos. Sayang kay mawa ng atong mga itsura. Ginoodoy na. Ang katong duha, sila may nagbugwal dito maayo. Kita igor tamdawat sa kwata. Oh. Mubalik ta dito duha ron. Inig-abot sa na to inignaog. Mangisnak sa santa. Kay hapon naman. Tanak. Awa. Ikaw na pag inom mong tubig, pre. Hapit mo sa kauras o pag mo balik. O, gani. Huwag isalbahisan ni mo ito, Hana. Nahapon na lang. Nilaom na lang bayo ang atong bangag, pero pag Islam abot. Grabe pagkadingan ng mga ito, Hana. Kunya, sa korta. Ha? Tag sa kalibo na ta. Ibahinan ta ni nagtag sa kalibo. Pero sila, gastuloy-suloy na. Wa sila maago silang bahin. Minsan sa kayo pasangil na turon, nagbalik ka ng laro. Palihay, marunong kayo. Hindi ka maruwa. Karon, inig-abot ato nila, pre. Ato si tiduong sila. O kung silang plano aning bangaga, ila pa ba ni humanon o kita naging duhaan ni mo kan ato tong kaon ng kotang tuwa nila. E kita hagog bayo ng trabaho. Sige. Basta mabalik turon. Pre, Ayang. Managin ni tao kahinom pre. Manami pre. Lami man kay imno ng tubig sa gripo. Pre kay naay sagol nga mga murag ka ng kiki bitaw og sa lamong ba? Lamog. Abi ka pre, Mao nga ganiha na mo, di ganiha ra mo usa ka oras na mo kapin. Karon pa mo hibalik. Dili pre, dili man maayo sa di trabaho ka nang magkino imong tigan tungod sa mga tubig. Kahinganlan sa ni siya pre og sudlan sa nimong pan. Kay ano man snack ba? Mo snack. Grabe nga paging luyahan mo. Kanang Ang isnag rasad mo, pre. sama de nga. Ani ba kini magtrabaho ta, di ba alali magsiglakaw-lakaw. Magida ay pakyaw ninyo aning puntahan nga pati magin yung bangaga nga pati magin yung Ay, pre. Anong pati pa man naghana ni ko ta ha? Ha? Oh, patumid. Di yaha managa ang kwarta pre, wa man abot ana og kinsa na. Ako ta. Bakag na. Are pre. Kamoy tambong dire pre. Kung ko buri ako pa itong snack ninyo. Ay tambong mo ginom. Di mo silbi na pre. Ayo pre. Oh. Diha mo. Ayo pre. Ayo pre, amo na. Ayo pre. Hello, ako magtak. Pre. Dino mo mata. Pre.